sa kahilad man, nimo tugot ka nga ang imong alagad madunong. Kabuhok sa kalipay-uban kanimo. Ang mga kabulahanan diha sa imong tuod hangtod sa palihog manindog. Magampo kita. O Dios og Amahan sa tanang nagatuo kanimo, imong gisaaran si Abraham nga mamahimo siya nga amahan sa tanang mga nasud o pinaagi sa pagpakamatay o pagkabanhaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara. Sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili. Mosanong unta kami sa imuhang pagtawag, pinaagi sa mahinangpon nga pagdawat, sa imong pagdapit kanamo ngadto sa kinabuhi sa grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga imong anak, nga buhi og hariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako, sultihi ang mga Israelita, papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini, ug ang mga Israelita makalakaw sa malang nga yuta. Patig-ahon ko ang Ehiptohanon, aron gukdon nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon, nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyon nila, ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug mga Israelita. Busa, didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, ug ipasibog sa Ginoo ang dagat,
pinaagi sa kusog nga timog, nga mihuros sa tibuok gabii. Nabahin ang tubig, ug nauga ang taliwala niini, ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa lang agianan sa dagat. Sa wala pa moabot ang kadlawon, gikan sa kalayo sa panganod, ang Ginoo midungaw sa kasundaluhan sa Ehiptohanon, o gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe. Busa, naglisod sila sa pagpadagan. Ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita, kay ang Ginoo nakig-away kanato, dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot, ibabaw sa dagat, ug motikyop ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag, nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig, ug matabunan ang mga karwahe. Ang mga tigmanihon niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari, nga migukod kanila, hangtod sa dagat, wala gayoy usa nga nahabilin. Apan milatas ang mga Israelita, agi sa mamalangyuta, taliwala sa dagat. Ug sa isig kakilid nila, nahimong duha ka parel ang tubig. Niadtong adlawa, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel, ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo, ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa dagat na pula. Lundag silang adto sa kahilatman, ingon og usa nabato ang imong tuong kamot. O Ginoo, bantugan diha sa gahom ang imong tuong kamot. O Ginoo, sa kaaway. Kay kilukod niya sa himaya, ang iyang kaugalingon. Di masulot nimo ang katawhan, mahimong gituos, ug kita nung imo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan. O Ginoo, ang sanktuaryo, o Ginoo, nagitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay kilukod niya sa himaya, ang iyang kaugalingon. Ang iyang kaugalingon. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Amahan, gituluan mo kami diha sa daan o bag-o nga kasabutan sa pagsaulog nining misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Tabangi kami sa pagsabot sa imong dakong gugma kanamo. Ang kaayo nga imuhang gipakita karon kanamo, magligon unta sa among paglaom diha sa imong kaluoy nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog. Himaya sa Dios dito sa hangin. Nanangin sa iyang mga tao, kinisayutan, imong Diyos langit ng hari, Diyos na kapagkakaroon sa
Magampo kita. O Diyos among Ginoo, imong gibanwagan kining kagabhion sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu Santo sa pagkasinagop dinhi sa imuang santos nga simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug kalag. Mag-alagad kami kanimo sa tibuok namo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi sa Kristo nga imong anak, nga buhi og hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun mahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan og makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo, aron malaglag kini, og dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya aron alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Haleluya.
sa ginugibayag. Dili ako mamatay kung dili mabuhi, ug isangyaw kong mga buhat sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang bato nga gisalikway, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini. Kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palihog manindo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sayo kaayo sa pagka-Domingo na, sa buntag,
Miadto sa lubnganan ang mga babay, dala ang mga pahumot nga ilahang giandam. O nakaplagan nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarug sila didto nga nalibog, mahitungod niini, sakalit mitungha sa ilahang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babae og miduko sila, samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhi dinhi sa mga patay. Wala na siya dinhi, nabanhaw na siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo, sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala og ilansang sa krus og unya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Unya nahinumdom sa mga babay ang nahinduman sa mga babay ang gisulti niya, og na mauli sila og gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka tinun-an og sa uban. Ang mga babay mao si Maria Magdalena, si Juana og si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila og ang ubang mga babay nga kauban nila nanugilon ni ining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan nagunahuna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babay. Busa wala sila mutuo kanila. Apan mitindog si Pedro o midagan ngadto sa lubnganan. Mitikubo siya og nakita niya nga ang panapton nga giputos sa minatay maulang ang panapton nga giputos sa minatay mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga nahibulong kun unsa gayud kaha ang nahitabo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. Mga igsuon, ako na nang giistorya nga kining maong kasaulugan nga bihilya sa Pasko, mao ni ang pinakahari sa tanan nga kasaulugan. Gani kanila nga kasaulugan nga daghan kaayo ang mga pagbasa. Naminaw ko sa pagbasa ni Isaac ba, kadtong niingon ang Ginoo nga ihalad ang imong anak. Kung pananglit ka no, muingon ang Ginoo sa mga bana o sa mga asawa, ihalad ninyo ang inyong mga asawa o mga bana. Daghan siguro kaayo mo volunteer. Bitaw. Mga igsuon, atong nasayran nga ni adtong Biyernes Santo, mauto ang pagpasakit, pagpakamatay ni Jesus sa krus. O gani niini ang sa atua kay gitawag pa man ni nato karon og Sabado, nganong gitawag man ni og Black Saturday. Gitawag kuno ni nga Black Saturday tungod kay mao kuno ni ang panahon nga ang simbahan nagmasulubon, unsa nga ni ana, nagbangutan tungod sa kamatayon sa Ginoo. Apan ini Easter Vigil,
Ang pagbangutan gipulihan og kalipay. Ang gitawag nga kapakyasan gitawag og unsa nga ni aning kadaugan. Gani mga igsuon, human sa kamatayon ni Kristo, gituhuan sa tanan nga natapos na ang tanan. Gituhuan sa tanan nga nahuman na ang tanan kay si Kristo namatay na og gilubong. Apan ang wala nila hasayri nga anaapay nabilin nga bahin sa iyahang kinabuhi. Wala din nila nasayri nga aduna pay nahibilin diha sa iyang kinabuhi. Ang kadaugan human sa kapildihan. Ang pagkabanhaw human sa paglansang sa krus. Ang kinabuhi human sa kamatayon. Mao nga mga igsuon, duyugi ko o siguro maayo nga ato yung isulti. No? Ato yung isulti nga ato yung isulti o ato yung bation diha sa tuman nga pagtuo. Moingon kita na banhaw si Jesus, buhi si Jesus. Ato daw usabon. Na banhaw si Jesus, buhi si Jesus. Mauni mga igsuon. Mga igsuon, ang pagkabanhaw ni Jesus mauni ang pinakadako o pinakamaayo o pinaka-original nga balita. Pinakabag-o, pinakadako o pinaka-original nga balita. Nga si Kristo dakong buhi. Nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga binatay. O nga kining mao nga kadaugan ni Kristo, kining maong pagkabanhaw, kini nagapadayag sa pinakadako nga baruganan nga tinuod gayud nga si Kristo Ginoo, Dios, bugtong anak sa Dios. Kay kung wala pa siya nabanhaw, walay kapasayloan sa mga sala, walay simbahan o walay mga Kristiyanos, walay pagtuo apan tungod kay si Kristo nabanhaw man, nan nabukas ang langit alang kanato ug mao kini ang nahimo nga ato ang gakson ug mao kini ang nahimo nga sukaranan sa atong pagtuo. Mga igsuon, uban sa mga unsa nga ni aning apan sa dili pa sukwahi sa uban nga gipalakaw sa mga kadagkuan sa Hudiyo sa ilahang panahon kaniadto. Nga wala kuno nabanhaw ang Ginoo. Wala kuno nabanhaw si Jesus. Gikawat kuno sa mga tinun-an. Unya, giingon lang nga nabanhaw. Unsaon pagkawat nga gigwardyahan man og maayo ang maong lubnganan. Dili gani paduulan. Pero ibutang ta nga nangatulog ang mga sundalo. Apan ang dili nila ma-explain nga ang mga una nga mga sumusunod, ang mga una nga mga saksi, nagahalad sila sa ilahang kinabuhi.
Nagmaisugon sila nga nagpakamatay tungod kay ilang nakita nga si Kristo gayod na banhaw. O gani, daghan pa ang misunod nga naghalad sa ilang kinabuhi tungod sa pagtuo nga si Kristo na banhaw. Ikaw, kung gama-gama lang ang istorya, magpakamatay ka? Ang mga apostoles nga mao'y na unang mga saksi, kasagaran kanila o hapitanan kanila, ilahang gihalad ang ilahang kinabuhi tungod sa Kristo nga nabanhaw. Gihalad nila ang ilang kinabuhi o naningkamot sila nga ilahang mapuy-an ang Kristo nga nabanhaw. O maupod ni mga igsuon ang hagit nato. Ang Kristo nga nabanhaw nga atong gituhuan, ang Kristo nga buhi nga atong gituhuan, makita unta kini diha sa atong kinabuhi. Makita unta kini diha sa atong kinabuhi. Nga si Kristo buhi gayud, nga si Kristo nabanhaw gayud. Manalangin kanato ang Dios. Hinay dong. Ibta dong. Hinay dong. Kaya dong. Dito ka sobos. Dito ka sobos. Dito ka sobos. Karon pagasugdan ang liturhiya sa bunyag o kabahin niini mao ang pagbindisyon usab sa bag-o nga tubig. Karon pagasugdan ang liturhiya sa bunyag o kabahin niini mao ang pagbindisyon usab sa mga hinigugma kung mga kaigsuunan, mag-ampo kita sa atong Ginoong Dios nga iyahang panalanginan kining tubig nga iyahang gihimo o nga ato ang gamiton aron paghandom sa ato ang kaugalingon nga bunyag. Baguhon unta niya ang ato ang pagkatao o ampingan unta kita niya nga maunungon sa espiritu nga ato ang nadawat. Niya ang ato ang pagkatao o ampingan unta kita niya nga maunungon sa espiritu nga ato ang nadawat.
O Ginoo nga among Dios, karong gabi una ang imuhang katawhan nagtukaw nga nagampo. Ubani kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imuhang pagpangbuhat o sa labaw nga kadagko nga misteryo sa pagpangluwas. Bendisuni kining tubig nga makapalambo sa kinabuhi diha sa kaumahan o nagahatag kanamo katagbaw o kalimpyo. Imo kining gihimo nga sulugoon sa imuhang kaayo, pinaagi sa tubig giluwas mo ang imuhang katawhan o gitagbaw mo ang ilahang kauhaw didto sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga ginamit ang tubig. Naghimo ikaw og bag-o nga kasabutan uban sa tao nga pinaagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo didto sa Jordan. Gibag-o nimo ang amuang makasasala nga kinaiya diha sa paghugas nga maghatag og bag-o nga pagkatao. Itugot nga kining tubig magpahinumdum namo sa amuang bunyag o paambita kami sa mga kalipay sa among mga igsuon nga gibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nga gibunyagan ngadto Palihog sa manindog, misteryo sa Pasko. Atong handumon usab karon ang atong pagkabinunyagan diha sa pagbago karon sa atong mga saad sa bunyag. Dagkutan nato ang atong mga kandila. Diha sa pagbago karon sa atong mga saad sa bunyag. Dagkutan nato ang atong mga kandila. Diha sa pagbago karon sa atong mga saad sa bunyag. Dagkutan nato Mga hinigugma ko diha ni Kristo. Pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo, pinaagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-o nga kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-ohon nato ang mga saad nga atuang gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalikway nato si Satanas ug nisaad kita nga mag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyahang santos nga simbahan nga Katoliko. Diha sa iyahang santos nga simbahan nga Katoliko. Diha sa iyahang santos nga simbahan nga Katoliko. Busa, mangutana ako kaninyo sa kinasingkasing nga mga busa, pangutana og tubagon ninyo kini sa kinasingkasing nga pagtubang. Nagsalikway ba kamo kang Satanas nagsalikway ako. og sa tanan niyang mga buhat Nagsalikway ako. ug ang tanan niyang mga haylo? Nagsalikway ako. Nakatuo ba kamo sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nakatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyahang bugtong anak, nga atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga berhen, gilansan sa krus, namatay og gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako.
Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, ang santos nga simbahan nga Katoliko, sa pag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa laos sa kinabuhing walay katapusan. Nagatuo ako. Ang Dios ang gamhanan nga amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag ka nato og bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen. Magmakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen. Sprinkle me with hyssop, Lord, and I will be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. I'll sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory to everyone. Come and sprinkle me with hyssop, Lord, and I will be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. I'll sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory to everyone. Come and sprinkle me with hyssop, Lord, and I will be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. I'll sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory Ang Dios ang gamhanan nga amahan sa atong Ginoong Jesucristo, mihatag ka nato og bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihok, palungon ang mga kandila, ug magpabilin sa pagtindog alang sa katilingbanong pag-ampo. Sa atong Ginoong Jesucristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ubang sa tubang nga kalipay sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, mga muyog kita ngadto sa ato ang langitong amahan. Kansang gugma walay katapusan, kita mo ingon na banhaw nga Hesus dungga ang among pag-ampo. Nabanhawng Jesus, dungga ang among pag-ampo.
Alang sa simbahang Katoliko, pinanguluhan ni Santo Papa Francisco nga sa kanunay magpabilin siyang buhing timaan sa gugma sa Ginoo ug ang iyang kahayag magapadayon isip iwag ilabi na ni adtong anaa pa sa kangitngit sa sala magampo kita. Nabanaong Hesus, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod ug sa tanan nga anaa sa panggamhanan, nga mahatagan unta nila og dakong pagtagad ang pagpatunhay sa kalinaw, kaangayan ug hustisya subay sa pagtulon ani Kristo, magampo kita. Nabanhaong Hesus, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang masakiton, binilanggo, nawadan sa maayong pangisip ug mga tawong sinalikway sa katilingban, masinati unta nila ang presensya sa nabanhawng Hesus, pinaagi sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita. Nabanhaong Hesus, dungga ang among pag-ampo. Alang kanatong tanan, nga mibag-o sa atong panaad sa bunyag, nga magmatinud-anon kita sa pagpuyo o pagtuman sa atong mga saad, magampo kita. Nabanhaong Hesus, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang nangamatay, nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ila usab masinati ang kinabuhing dayon, magampo kita. Nabanhaong Hesus, dungga ang among pag-ampo. Tanang nangamatay, nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ila usab Mahigugmaong amahan sa kanunay, nagasalig kami nga imuhang patalihugan kining among mga pag-ampo. Kay kini makahatag og kaayuhan kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga nabanhaw nga Ginoo nga among Ginoo ug manluluwas hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog man lingkod. Kini among gipangayo pinaagi Sa
biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Palihog manindog. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamurga ko inyong nga sakripisyo. Dawato no ta sa Dios nga amahan nga makagagahom sang atanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang mga pag-ampo ug mga halad sa imong katawhan. Tinabangan sa imong grasya, kining misteryo sa Pasko sa amo ang kaluwasan, maghingpit unta sa makaluluwas nga buhat, nga imo nang gisugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mga Diyos na tunay makagagahom sa nga tanan. Ang igmatarong galit pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og mga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan ilabi na gayon ni ining gabi una nga mahimayaon kanusa si Kristo nga gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod na kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod dini uban sa makalipay sa paso sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Biduyog pag-awit sa inno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog manluhod. Santos nga ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among manunubos. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan, ug pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giulanan kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Ang dugo nga giulanan kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik sa amin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tug kamo giisip pangayan mo, tubang mo alagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusaw ta diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit ka ba sa gugma, uban ni Francisco nga mong papa, ni Romulo nga mong arsobispo, sa iyang kahabag nga si George, tanang mo kabispuan, kaparian niliyusog ang tanang katawhan. Hinumdumi sab Ginoo ang tanang makaigsuunan namo nga nangamatay. Sa iyang kahabag nga si George, tanang mo kabispuan, kaparian niliyusog. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming makaambit sa kanabuhing tunay uban ni Maria, ang ilahan nga ulay sa Dios. Dada silang tanan sa pagsudong uban ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton, lata sa mga katuigan, uban kanila ami ko nga daygon nagamay ko nga himayaon, pinaagin ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya diha kaniya ug uban kaniya, ginahatag kanimo makagagawom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog maninto. Gituluan kita sa bugtong anak sa Dios sa pag-ampo, busa mangahas kita sa pag-ingon. Imong
kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na tinabangan sa imong kaluoy. Mahilikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo nga among manunubos. Mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo. Ang kaumugan, mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo. Dinong Kristo ningon ka sa imo mga tinunang o kanamong tanan. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagdagin wa nga mo mga sala kung dili pagsalin sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kini sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nagapiyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanin. Ipakita nato ang timaan sa tong pag-inig suunay, panagdaig, maanaa kaninyo. Palihog man luhod. Mga igsoon, mao kini sa Hesu Kristo ang gisakit, ang namatay, ang nabanhaw, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Palihog man lingkod.
Jesus, ang sa kinabuhi, kami kasalangin, ang upaon sa ay kinabuhi tayo. Jesus, ang kabanalan, atong paluwasan, ang imong sa iyang dugo. Ako'y sasadayon, ang kawitan ng iway magigulong. Sa pagsaulong, naniibig Eucharistia, nagkatigutan, instala sa gugma, sa katawan ng inusa, Ani Maria. Sulong sa kinabuhi, sa pagtutulong, pinakain kong Espiritu, ang iyang mga pulong. Jesus, ang akong pag-iasa, Diyos sa pag-ibig, ang kahaya, kanon sa tanan. Sa dalan sa pag-ibig, ang kapitan, magliway magigulong. Sa pagsaulong, naniibig Eucharistia, nagkatigutan, instala sa gugma, sa katawan ng inusa, Ani Maria. Habang kita sa pagpuyo, iibig misteryo sa akong pagtuyo. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, puna kami sa Espiritu sa imuhang gugma. Gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak.
o gipakaon na kami sa iyahang mga sakramento. Ang iyahang dakong gugma alang kanamo, maghiusa unta kanamo diha sa gugma alang sa usag-usa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod alang sa hamubong pahibalo. Na kami sa iyahang mga sakramento. Ang iyahang dakong gugma alang Pahibalo, kanamo, ugmang adlawa, mauna ang Pasko sa pagkabanaw sa atong Ginoo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo Sa alas 3 sa kadlawon, mao ang assembly para sa sugat. kami sa iyahang Magsugod ang mga lalaki dito sa Tambungon Water Refilling Station. Ug ang mga babae magsugod usab dito sa A.L. Navarro Central Elementary School sa Center Gate. para sa sugat. Sa alas 3:30 sa buntag, mauna ang Santos nga misa. Sa alas 7:30 sa buntag, mao ang second mass. Sa alas 9 sa buntag, bunyag. Pahinomdom nga wala na misa sa alas 9:30 sa buntag. Daghang salamat. Santos nga misa. Sa alas 7:30 sa buntag, mao ang second mass. Sa alas 9 sa buntag, Una-unahon lang ako og pasalamat ang nagkalain-laing mga pundok sa o ang tanang sakop sa GKK, labi na sa mga pangulo o mga sa center organization o sa mga ubang mga organisasyon nga nahimo nga kabahin aron ang ato ang kasaulugan sa Kwarisma, ilabin na ning kasaulugan nato sa Semana Santa nga mao ang peak sa kasaulugan sa Kwarisma. Salamat kayo nga sa inyohang mga tabang, sa inyohang mga donasyon ba o sa tanan nga mga nagsuporta sa bisag unsa nga paagi aron ang ato ang kasaulugan magmalampuson, no? Unya pasalamatan nato ang Ginoo sab nga nahinay na tagkabalik, no? Ang pagkadaghan diya sa atong simbahan, balik na tao nga panimba, no? Hinaut unta nga magpadayon na ni og dili na gyud unta ta mahadlok o wala na unta gyud lain pa nga muasdang nato nga balatian pa. Og akong balikon, salamat kaayo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang gamhanan nga Dios. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Hapos ng misa, Alleluia. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah.